Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Maayong buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. At itong Sabado may gala ba? Na-slide pagkitaw ko sa akong gipatungan. Tumba oy, ang tigulang. May gani, nakalingkod ko. Pag humaglingkod, nahulog man ko dito sa dapit sa na may pangpang kamay. Hulog ko. Natuko na po akong kamot na wala. Masipag kay balo ka mo kung fu ba. Di nagsilbi ba sa ganik emergency na? Di ko kabantay may galaw eh. Nawala ang kung fu nga upat ka tuig. Kay sa una pag yung kumagala, bata pa ko, paano dito sa hilig ko sa sports, niya. Si Herrera, nibita nga tudluan mi og kung fu. Patudlo po niyo, libre bitaw. Ang problema, may gala, kay pagkahuman o katuig, wala naman ko balik. Mo to, ibalhin na kong tennis. Mo, antod ron, wala din ako kay balok. Pagkahulog lagi na ako, natuko gid akong kamot. Unya petig yung sakita, sakit sa likod, sakit sa lubot, sakit sa bukton. Wa pa to'y sakit ang akong kamot. Sus, pagkagabi na may gala kay grabe naman yung kay ngol-ngol. Di na ko ka lihok. Di na ko katulog. Kaya tungod sa kasakit. Ako siyang gi-examine akong kamot. Wala man ko'y magunitan nga nabuak o sa ba. Wala man. Bira-biraho na ko akong kamot. Mawala man ang sakit. Pero, pagdagyapon sa ilalom, ko ayay. Wala man fracture na kung wala kamot. Kaya balawaya mo nga ang surgeon. Di magsilbi kung ulay duha ka kamot. Isod kayo mag-opera. So, nauna ko, mag-x-ray ko. Butang-butangan, sana ko elastic bandage. Pagbutang na ako kani samot, may hinong kasakit, di naman hinong ka. Di na hinong malihog akong kamot, agi tanggal na ako Mao na siya may gala nga. Kamo ba, kanang piang mo, may nga tayo mag-analisa, magpahilot ko, dito na may gala. Man kung ma-fracture ang bukog, ang ginahimo sa muhilot, iyan na siya bunugon. Iduot niya pagbayo ang katong katong sakit nimo, mauta na siya, asay sakit doy. Kato pag yun mo diri noy. Amo to iduot ba? Mura bagi kulata ka. Tig yung sakita mo nang dili ginamayo gyud nga magpahilot mo ba. Kay number 1 nga may tabo kung hiluto ng inyong nalisaw sabang napiang pa mo ng inyong kinaingon. Katong bukog nga imbis nga wala ma-displace, nabuak lagi. Pero wala siya na displace ba? Wala siya na balhin ba o sa ba, nalihok ba? Di dali na to siya maayo kay nagcrack man. Kaya ipahilot ninyo, disgrasya na. Di pagkahiwian na may gala, lisod man kayo na siya ibalik nimo tong bukog para dali siya maayo kay ang bukog nag-separate ba? Kung madugayan na siya, unuran na sa mga sulod ang unod dito sa crack sa buak. Pagsulod sa unod dito, dili na siya kasarado, dili na siya kaayo, di na maayo ang bukog. So unsa may tabo? Abrihan yun. Operahan, tapos limpyuhan ang bukog, paghuman iduol, paghuman i-screw. Kaya kung dili siya i-screw, mulihok naman po kay nakaagi naman siya nalihok. Samantalang dili siya hiluton, dili pa na siya matanggal kaya pa may mga ligaments na nagagunit anang bukoga. Pero kung nalihok na siya, dili nakabalik ang bukog. So imo gyud siyang ayaw gyud siya pahilabti hangtod nga ma-extrahan siya.
Karon, usually gyud kung kanang inyong ginaingon nga lisahan, nabira lang na siya ang kuan, ang kaning mga kaugatan. Ang pasabot na ako sa ligaments. Kay daghan sa Bisaya nato ang ugat kay mahimo mang artery, vein, ligaments, nerves. Pero sa ang malisa, ang nagpasabot ang iyang ligaments. Kay daghan man kayong ligaments diri sa atong kamot may gala. Ang ligaments diri nagkapaingon sa atong mga kumagko, sa atong fingers, napoy ligament nga nagasapaw dito sa bukog. Ha? Mao na siya nga di gyud siya matandog kung di lang gyud siya pugson. Nya paghilot kay mapugos man siya. So mao na problema. Di na inon maayo. So karon kung gusto lang ninyo makita nga dili kuan, di niyo gusto makita nga nabuak o sa ba, ayun na pa x-ray. Kay useless man kayo na kung pag-ingon sa doktor nga buak na siya. Nya di ka mo tuo, ay patay. Mag-unsa ba man ang doktor, magos di ay. So usually gyud na gala, dili ko mag-request og x-ray. Ako na siyang gunitan. Kay magunitan man ako ng kanaganing naay na ligaments lang. Ha? Nibawaan din ako na siya nga naagid siya na stretch lang siya ang ligament kay mahumok pa na siya. Pero siyempre, kailangan masanay yung mga kamot para makibalo mo na stretch pa siya, na bira, na sa ba ni. Kaya mag-ibawa man mo kung nasanay ka, kung wala ka nasanay, di ka kibalo. So, kung di yun na siya matansi sa doktor, mag-x-ray yun. Useless ang ultrasound diya doy. Kaya di mo na gani, di niya makita ang bukog, sabot na kang ligaments. Kung gusto yun kagyod nga, na lisa, kaya ang meaning sa lisa sa in English, may gala kay na-displace ang ligaments. Kung mayroon ka napiang, kung napiang na siya, nagpasabot nga naputol ang ligaments. Kung lisa lang, usually na-displace, mabalik na sa manghihilot. Pero kung dili siya displacement sa ligaments, sorry na lang yun, kaya dili man yun na siya mabisaya ng displacement ay ambo. Nasibog na siguro Bisaya na, no? So, pwede na siya hiloton. Pero tinigil mo siya unahon, nga magpahilot ka bago ka magpa-x-ray. So, pa-x-ray ka. Kung gusto yun yung makita ang ligaments, kaya di kaya na maklaro sa x-ray may gala. Dili na siya kaya maklaro. Di yun makita. Di yun makita sa x-ray. Makakita lagi na siya o kanang MRI o CT scan. Pero the best is MRI kay para klaro yun. Klarex yun na kay mga ligaments kaysa CT scan. So, dito na, may bawaan mo nga na-dispress yun. Labaw na yun sa mga basketball players. Kanang mga professional. Gusto mo yun na nilang mabalik kay lisod man kayo kung magdagadagan ka nga na ay ligaments na displace kay sakit gyud siya. Mao na siyang kinahanglan nga og MRI o CT scan. Pero dili ka basketball player. Suroy-suroy na gaya sige lakwat sa. Ay di na kinahanglan oy. Basta X-ray na lang gid siya. Pag humag X-ray nga way fracture, kaya pwede na nimo ipahilot. Ayaw gid og yung pataka lang yung kag-X-ray. Napag-iuban nga hindi ba nato ni siya ultrasound ay Santa Cruz Digos. Kung sa may makita sa ultrasound sa bukog, wala man. Ngayon lang din sa tinaay ng ultrasound may gala. So, pag makita nga dili siya fracture, usually yun na, imo ra gyud na siyang ipa-stabilize sa may pasabot sa stabilize. Dili siya lihokon kayo. Daghang kayo mo advice sa inyo nga lihok ka. O kung iba, exercise. Dili kita siya maayaw yun. Ano man, ang katong nag-aayaw nga ligaments, kaya mag-ayaw mo na siya kung hindi mo birahon, hindi mo ma-stretch, mag-ayaw na siya.
It takes about, sa tinuod pa, it takes about 21 days siya mag-ayo, kanang mawala ganing hubag. Pero kung nagdali ka, siyempre, ngayon na pain reliever. Ang pain reliever may gala, nga gikan sa mga diclofenac, celecoxib, kanang mga sa pabanayin yung pang-inom mo nga kuan, pain reliever, makapawala sa inflammation. Ang isa nga makapawala sa hubag, ice. Ang gusto niyo gusto niyo mawala ang sakit, warm water. Pero kung gusto niyo nga mawala ang swelling, ang hubag, ice din siya. Pero kung gusto niyo nga pasagdan lang, pwede siya. Kay usually mag-heal yun na siya 21 days. Di nimo siya kay lihokon, di kay nimo siya gamiton, kung mangilo kag wala, ay wa gyud, tuog yun. Wa gyud kay may mana, kay kung mangilo ka og wala, atwa na, may stretch man siya. So di gyud siya maayo. Dugi kay mawala ang sakit. Nga maabot sa point may kailangan nga injection na lang ginamo na sa steroids. Kaya dili man gyud siya mawala ang swelling. Unya ang katong mga kaunuran niya mudikit dito sa ligaments. Kaya ang any inflammation sa atong lawas magkadugay, unuran siya. Muna gitawa sa Bisaya ang unuran. So, mas maayo yun ang mawala dayon ang inflammation kay di man maunuran. Pag maunuran man guna siyang sakit talihokon. Ngayon man guna di siya maunuran, pero di man nimo mapugnan ang nature may kala. Unuran gina siya kung sige nimo sa lihokon, abot kag mga 2 ka semana nga hinilot-hilot, na. Lisod kay siya tambalan. Labaw na gyud kung fracture may kala. Kay it takes about 2 months mag-ayo ang fracture. Wa na bagay tabletas nga makaayo na operasyon mo gyud. Nga pitig yung sakita na may gala nga pag mag-opera, magkasakit gyud na gyud. Kay sakit na kayong panit, sakit pa kayong bukog, gi-iskro. Pag gumana na, butangan pag yun og simento. Pag butangan na simento, katong mga joints gani niya, manggahi. May patong joints niya kay manggahi pa. Wala problema yun. Di pagtanggal sa simento may gala, least sakit na pud kayo kay wa man maanad ang bukog. Imo po no, i-rehab nimo, exercise nimo kay para mulihok na tong joints. Wala problema kung lately ang mga orthopedics di na lang sementohon, lihokon lang. Kay masamot man ang complication. Pero once nga mo fuse na ang mga bukog na fracture, okay na sa lihokon. Usually, it takes about 2 months yun may gala, basta fracture. Maski pag mainom ka diya, calcium, sa pwede, wala. Wala lagi medisina nga makapaspas sa healing sa atong lawas may gala. Lagang kayo na makita nimo sa market nga, papaspas sa imong hubak, maayo, atik. Maayo imong kidney, atik. Maayo imong ubo, atik. Kaya kung naapa, kami na lang mga doktor ng gamit. Hindi kayo wala na yun. Wala na clinical trial. Naapoy pa-increase sa immune system. Atikan, oy. So, ang una po na kung natunan sa atong panahon sa nag-kung fu kumagala, kung saan pagkatumba, pero malintang yun mo kung panahon na sa emergency. Panahon sa emergency, di nakakadundong, asa imong kamot, itukog yun mo yun. Mao to, ang supposed to be, kung matumba maunta ka, walay tukuhay. Walay tukuhay sa imong kamot, bahala na imong likod nga, kana lagi, kung ego og bato na imong likod, fracture po na imong ribs. Pili lang ka, asa imong gusto. Fracture dito sa imong kamot o dito sa imong ribs. Fracture pa na imong ribs, pastilan, Santa Cruz de Dios, lisod kay ginawa. Okay, di ba?
ginawa ta normally magawas mga atong mga ribs, atong gusok, manggawas man siya. O ginawa taglawong, di ba? Saon man na siya nga pag-fracture na siya migala kay musulod man. Di petik yung sakita mo, singgit lagi kag na-fracture na imong gusok. Sa una may gala, mga 1980s, butangan na mo nag-towel. Kanang towel clip. Kaning mura na siya gunting may gala nga instrumento. O dili kay gunting. Mura na siya og kanang clipper nga hait ang tumoy. Amo na siyang itao dito sa gusok. Unya ibitay. Sa una lagi daghang kay makita ang pasyente gabitay may gala. Kay di naman siya kaginawa kay wa man tay positive ventilator sa una. Kanang positive ventilator force na siya nga hangin nga isulod sa baga para mo expand. Kay kung dili mo expand ang atong baga, di mo siya kasulod ang hangin. So mao na siya ang force inspiratory volume capacity machine. So kusog kay na siya. Pero di lagi ka pwede nga gamata ka, patulugong sa gyud kay ura kag mabuang sa kakusog sa hangin. Pero maura naman po na karon sa una at towel clip ang mga gamiton. Dagan pa man kayong ginahimo na to sa una nga wala pa man mga instrumento. So, mao na siya kung ma-fracture ang inyong kamot. Kung ma-fracture ang inyong kamot, pero sa tiil lahi. Lahi gyud kayo ng ma-fracture sa tiil, sa kaning diri sa itong liog, agoy, lisod. Kay kaling sa liog na to may gala kung ma-fracture ning bukog diri sa base sa atong bagol-bagol, agoy. Muna pinakadakong problema kay di man maabot sa kanang orto. Kinalan mga abrihan gyud nga imo to pagtaw tong bukog nga ibalik gyud mo siya kay kun dili na matuyok imong ulo. Di na kakalingi og chicks doy. Moana lang na siya og robot. Ang imong ulo murag di lang ka kutob unya sakit gyud kay siya kada pong fracture po dire sa mga bukton na to ay sus nya daghang magyat kay ginahimo nga lihokon na to ni atong bukton kay sa kaning sa kamot lihokon mo gyud nato ay wa na nya daghang kayong klaseng fracture may gala sa atong shoulder. Na ay fracture may tawag sa Bisaya tanan pero sa tinuod na ay displacement, dislocation. Kana sila ang ulo sa bukog mugawas sa iyang sakit. Kana siya kinahanglan gyud na siya og kanang maneuver gani may gala. Nga ibalik nato ang katong ulo sa bukog kani sa atong bukog dire, sa atong bukog sa bukton. Mabalik na siya. Pinakalit lang ba? Pinakalit. Pero kana lagi kinahanglan na kay training kay para mabalik na magsakto tong ulo sa bukog. Pero di mo maayo pag di ka kabalo, fracture pod. Mao na siya nga usay makakita gani mo pasyente nga gibitay ang kamot. Na displace lang na iyang ulo sa iyang bukog. So birahon na siya sa isa ka balding tubig. Pagkuman, maana lang siya, kulok! Sunod lang na siya sa ulo. Abot na po, siyempre, o kanang pangtangkilay ang pasyente para mo relax ang iyang mga muscle. Ubalik dito sa iyang, muna siya dislocation sa head of the humerus, kanang bali ang bukog na kaning bukog sa atong bukton. Napay uban may galang na kanipong diri sa atong hawak. Napoy dislocation. Kuno kana kinahanglan gyud na siya og kanang butangan na mo og 15 kilos nga balas ang tiil birahon. Hinay-hinay, maabot gyud na siya mga isa ka semana birahon. Paghuman ana, manaog lang po tong bukog bay gala sa atong tiil. Manaog, hinay-hinay. Paghuman ana, mo stop lang na siya. Mo snap siya, mo sulod dito sa sakit sa bukog.
Ha? So kadaghanan di ana usahay ba kanang magkamali ang doktor, maoperahan ba? Luya. Na-dislocate na ang head sa humerus pero sa femur. Pero ang problema mahigala kay ang dislocation o several klaseng fracture di gini mo ma-determine kung wala x-ray. Na ay bukog nga ana ay bukog sa femur kani sa atong tiil nga ulo lang mabuak. Ang ulo lang sa femur sa kanin sa atong thigh. Sa Bisaya sa thigh. Kaning paa, sa atong paa, no? Ang bukog ana na naana siya ulo-ulo. Napo siya liog-liog. Karon hiwi man na siya. Hiwi na siya. Kaya para na musulod yung tong ulo dito sa atong paa. Pag ma-displace na siya, usually yun na siya, mabuak na siya. So, unsaon mo na sa orto na siya may gala. Sa una, butangan pa na siya mga kuan, mga screw. Ala, screw para mabalik ba? Niya kay di man maayo ang resulta. Di naman gyapon kalakaw ang pasyente katungod sa kadaghan sa screw. Kambyuhan karon, kambyuhan na gyud ang ulo sa femur may gala sa atong paa. Wala, plastic na. Hindi na pagka-arthritis yun. Wala arthritis kay plastic man. Hinoon, na ay plastic na kuan, 75,000, na po ceramics ba lang. Mura na siya, murag baso ba, ceramics. Peting ko po Basta lagi, wala na arthritis. Unya, makalakaw na yan ka the next day, pero i-rehab yung kagod kay wala man kay kumpiyansa sa imong tiil mong lakaw. Naiuban nga portion sa atong tiil may gala nga ma-fracture siya. Butangan lang siya pin. Unsa man ang pin? Butangan tuhugo na siya gurag barbecue may gala ba. Nabali ang bukog. Tuhugo na siya og puro stainless steel. Nga kuan kanang urag nail mura ni siya og kanang urag barina ba tusukon daghan kayo unya dito paspikas karon dili na to siya abrihan ang katong bukog kay ang purpose sa pag-abri sa fracture may gala kay butangan mo stainless sa ilalom sa bukog nya kay daghan man kay complication na kay dili na kahimo og bone marrow kanang anemic na kakayo, niya may infection pag yun. So, naigitawag nilang external fixator. Masabot nga, tuhugo na siya, gurag barbecue, o diya, katong sa gawas na ibutang ang kanang stabilize ba sa bukog. Karon, kato siya, mutoy mugunit nga dili magdihok-lihok ang fracture. Pag magkuha na siya, pag ayaw na ang fracture may gala, usually mga 2 ka bulan o 3 ka bulan, kuhaon na itong gipangtuhog dito nga stainless. Kuhaon na to. Maayo na ka. Wala na ibilin nga stainless dito sa sulod sa imong bukog nga mutingog ang airport security kung wagi ka. Wala na to. Karon naana na dito external gitawag nila external fixators. Uso na kaya siya, pero kaya lang mahal lagi may gala. Mahal lagi kaya tungod kay na siya. Drug advancements sa science ba. Daghan kayo mga operasyon karon sa bukog nga dili pre sa una. Dili pre sa una ba nga tagdugay, tag isa ka tuig ka, dili ka kalakaw. Karon 2 ka bulan nakaw na ka. Labaw na gyud kaning mga athletes kaning mga pro nga basketball players. Mo lang dili sila masadlan og isa ka tuig. Taas na kaya yung 45 days. Dagan na po balik. Dula na po. Muna kayuhan karon sa advancement sa orthopedic surgery. Kana lagi walay kabaratuhan, kamahalan gyud siya. Pero kung at least kung nakay kwarta, insakto gyud siya. Dili gyud sa ingon nga magbalik-balik mo, magnana, tanan wala na.
Kadaghanan gani karon nga mag-antibiotic lang yung mga isa ka semana, 2 ka semana, na. Di na ka malipong sa antibiotic. Sa unang antibiotic isa ka bulan. Bungog lagi ka sa antibiotic. So mao ni siya may gala nga talag sa ragyog kumato sa topic ng orthopedic kay ora ko katulgon pod. walay ka kuan ba? Orag nag-istorya tiguang ngani nga ikapoy nag-istorya. So, mao na mga fractures of the skeletal fractures of the bones ni Dr. Kagapi ini sa Dr. sa Kahanginan. Katong mga wala pa gyud kakuha sa numero sa kuan sa bag-o nato nga pang text sa cellphone, mao ni siya ang numero nga para gyud sa radyo ra gyud. Kung mag-text pod mo diri sa kaning numero, dili na mo na siya i-delete, di na mo siya tanggalon. Amo na siyang tigumon unya among basahon na siya usahay tubagon na lang pud sa akong misis may gala. So ayaw ka balaga kay matubang yun ako na siya. Unya matubag na kung inyong gusto nga pangutana. So mao ni ang numero may gala sa bag-ong cellphone para sa radyo. 0916 594 7747 0916 594 7747. Kung wala mo i-ballpen diya, way papel, i-open ang inyong cellphone, niya i-dial dito. I-dial ang ipindot ni 0916 594 7747. Okay? Mag-inquire gani mo na ba ko, wala ba ko nagigat-igat, wala ba ko nakupira. Dito sa akong sekretary gani may gala kay matubag ta mo, i-text lang gyud pod. Kay kung manawag mo, kuan kayo, hassle kay sa iya, nya kung opera ni, diyan mi siya katubag. So i-text siya. Ang text, ang cellphone niya sa sekretary may gala 0995 221 8007 0995 221 8007. Naagi mga bag-o na tong tigpaminaw may gala nga amot lang kung karon lang ba sila nakakita nga nakadungog sa numero, ako ni silang i-greet na to in town. May buntag ninyo diya sa Matanaw. Sukad-sukad, wala pa ko kadungog og nag-text sa Matanaw. Karaghanan, lampas-lampasan ng Matanaw ba? Mga Malalag, Parada, Jose Abad Santos, pero Matanaw, karon lang yun. Direpod sa kaninoon, daghan ni sila sa Madaong Tagum. May buntag ninyo diha. Dito po sa Takunan. Daghan ka kong pasyente diya manang Dakyo. Daghan na kayo kong pasyente diya sa Takunan. Mao na siya nga permi na ko na sila madungog umadto pag sa klinik. Kinsa gani ito mga pasyente ha. Basta daghan lagi may gala. Daghan na kayo ko diha si Nang Dakyo. Daghan na kayong gikan diya sa inyo. Kay baryo masiguro nga usay magpanon sila paingon diri sa akong klinik. May buntag ninyo diha. Labaw lang gyud tong mga old listeners nako sa Digos, sa Padada, sa Gunoy, sa naapag daghan-daghan diya sa Kapatagan, sige na sila paminaw diya. Diri pod sa baning uban di na ko ka memorize may gala so ubay mo diha. Diri po sa Davao del Norte o Davao Oriental, may buntang inyo tanan diha. Dili mo muna ako ma-acknowledge usahay kay tungod sa kadaghan akong basahon. Nya tungod sa akong daghan kay ko ginuuna pod
malimtan. So karon gitagaan tag gyud mong opportunity nga i-greet mo tanan, ha? Mayon tag makatuon gyud mo every time nga man minaw mo kay ang akong ginasulti diri may gala, muna gitawag down to earth. Ang pasabot gyud ana gyud nga kana bang common ganin ninyong mabati o inyong madungog sa mga inyong abot kauban nga mga sakit unya di ay dili kinahanglan og tabletas. Muna ako gina-emphasize diri mga gala. Na dili mo mag-inom og tambal. Kay usay nagsige na mag-inom og tambal, di man yung tato kinahanglan. Anton madawat na ang inyong kidney. Ikaduha po, daghan kayo mong matipid. For example, kumudrit sa hospital, asos, libo-libo dayon. Samantalang, maminaw gano'n sa radyo, makadomdom mo nga sa akong gisulti, makaunaw na mo nga, matos akong doktor diri sa amo, bago ko matog hospital. Kay, di yun mapugngan ang gasto sa hospital, Michael. Sus in town. Igor at taong gi-stethoscope. Ang gasto na 5,000. Kaya ano na, pilalay konsulta. Mao na pinakadako yung matipid ninyo kung maminaw mo sa doktor sa kahanginan. Kaya dili man gyud alang-alang. Pero hinoon, kung di na ako matubag ang inyong pangutana, kaya di man mao ang inyong sakit ron, pwede mo mato sa YouTube. Dito sa YouTube, ubay-ubay na may gala, sobrang na igatos. Ang mga, video na ako. Kada simana, addition. So, abot naman siguro ko karong mga 300 ka video may gala. Daghan yung kayo dito sa YouTube. I-review lang ninyo ba? I-review ninyo. Paminaw ninyo. Kani, interesting na yung topic niya karon. Kung diri mo sa sa live, usually, lain-lainon din ako na ang akong programa may gala. Boring naman pag sige tag istorya o hubak. Boring na kayo. Kung makahunaw na po kung tagang kayo magkasakit o ka ng appendicitis, mga tumor sa colon, tumor sa stomach, labaw na yun ako yung pasyente, muna matapik na ako diri sa doktor sa kahanginan. Karon, kung mag-istorya ko nagapasabot ba nga ako nang itudlo sa inyo kay para itudlo pa ninyo sa inyong silingan. Kung moingon sila nga asa na nimo natun-an, ay si doktor kagabi sa doktor sa kahanginan. Espesyalista gid siya, di gina siya di gina atek yun. So, dili gid mo ma-question kung gikan gud sa ako. Kaya ultimong nga doktor, di ka question nga labaw lang yun. Dili siya espesyalista nga parehan ako. Ay, wala yun. Di siya kung gusto ba niya magdiskusyon. So, paminaw mo, sige replay ko, paminaw mo, aron na may matunan maski gamay. Mapasing po din sa inyong mga siningan, sa inyong mga parenti. Imbis mag-istorya mo, kung sa po ba yung istoryahan, di mo istorya mo about sa health. Mangundahin ka nga, pray, butin daw pa ba, pray? Ay, makatubag dahil ka ayaw. Ay, pray, ayaw yung inom o Viagra, pray. Kaya patay ko kagyo, pray. Di. Kaya gusto mahilig, ay, napugnan ni budaan. Okay, mga manang. Sige. Diretso ta sa mga text dire may gala. 0935-485-1567, 66 years old, babae, sulok, sakit, banhod, mga kuyamoy, sa tiil, ug kamot. Unsay maayo itambal tingani siya na ang binghon sa tiil, daghang kayong rason. Pero ang una, ang permi good, common yun na siya good nga kung kay diabetes. So, tanang sa gyud ko, pilay sugar nimo, paghuman, kung taas gani siya, tambalan siya. At the same time, magpakonsulta gyud ka gyud kay na mga tambal may gala nga makatabang gani sa
supply sa dugo sa tiil. Pag makasugod na kaanan nila, medyo may hinay nagkawala ang binhod sa imong tiil. Pero dili gyud na siya 100%. Kay ang rason ana may gala na bara ng mga kaugatan nimo nga nagdala og dugo paingon sa tiil. Naay mga tambal nga ginahatag nako pero di gyud siya 100% makabalik makawala sa binhod. Napay ubang mga sakit nga makabinhod. Naipit ang ugat, nagsigarilyo sa una, naasiyay infection, daghan lagi. Doktor gyud makibalo ana, pero kana lagi, magpa-blood sugar na gimudaan kay mo na common. Ang permi po nako makita na siya kung naga-menopausal. So, mag-edad kag 50 nga babae, magbinhod po ng mga kamot, pero magsabay ang kamot ug ang tiil. Wa gid in tayo tambala may gara. Unless nga moinom kag estrogen nga mohimo og cancer of the breast. 0926-859-6500, 66 years old, babae, panabo, unsang sakita ning paming mag-uga, baba, halos kung murag istorya dili katilok. Salamat. Ditok, di man siguro nagkalitok. Usually nang yun, diabetic yapon na siya nang. So, magpa-sugar yun ka. Ang difference siya sa pag blood examination sa sugar may kila. Fasting blood sugar, random blood sugar, o HbA1c. Muna siyang tulo ka klase nga examination sa sugar noy. Ang fasting blood sugar gud among gina-rely kung naabag kay diabetes. Ang random blood sugar kanang baskig mamahaw ka, mukaon ka, nya kuhaan kag dugo, random man na siya. Dili kay siya na reliable kay the moment nga magkaon ka, musaka gyud imong sugar. Ang katong ang isa HbA1c. Hemoglobinated nakakalimot na ko. HbA1c. Kana siya may bawaan kung ang imong control sa sugar maintain every day. Ma-maintain niya. Pasabot ana nga maayo ang pagdala sa imong ambal sa imong diabetes. So, dili siya pwede mo substitute sa fasting blood sugar. Kaya ang fasting blood sugar, may bawaan na siya kung unsa gyud highest nimo o lowest nimo siya nga blood sugar. Ang HbA1c kung effective ba imong maintenance. Kung effective ba imong maintenance sa tambal sa diabetes. Karon, magpa-fasting blood sugar gyud ka, mamutana gyud mig unsang tambala imong ginainom para unsay effect sa HbA1c. So dili na siya pwede substitute. So kanang tulo pwede nimo ipahimo pero ang pinaka-importante fasting blood sugar. So kanang imong uga sa baba nang basic sugar na kanang nakay diabetes. Pero daghan pud ubang sakit. Daghan ubang sakit. Labaw na gyud nagainom kog tambal. 0936-664-6505. 47-year-old babae tugbok na ay magunitan bukol sa liog kung mukaon murag na ay bara. Salamat sa pagtubag. Ingani siya day. Kung magdako ang goiter, muray nagbara. Pero kung naapog kay tumor sa tutunlan, magbara pod. Kung naapog kay bukol dito sa imong esophagus, kanang munang tubo nagdala sa pagkaon nimo ikan sa tutunlan paingon sa imong estomago, kung bara pa dito madunlan ka masig tubig lang. So amo na siya eksaminon
gikan sa baba paingon dito sa tutundan. Amo pong isaminon ang iyang liog kung naibukol. Usahay di gyud na magunitan. Di gyud makita diri sa gawas. Imo gyud siya ipa-X-ray. Ang tawag ana esophagogram. Esophagogram. Karon depende sa makita kay ang goiter may gala, pwede man nato magamay, mahiyos kung pambilitas, kung dili siya toxic. Kung toxic po siya, lahi na po nga tabletas. So daghan kayong paagi may gala kung bation mo bukol sa liog, murag magunitan nga bukol sa liog. 0946-758-3074 New Clarin Bansalan. Wow! Anak na ay karon pa ko kadug aning New Clarin Bansalan ba? Usay maayo siguro hangin diya sa inyo may gala. Anak na ay sinusitis karon naghubag bukog ubos duol sa mata. Pilit nga sip-on mahulog sa tutunlan. Lisog ginhawag manganga na lang unsay tambal ani. Ngani siya na. Dili na siya maligo. Bugnaw sa buntag. Idadlaw gid ang iyang ikaligo. Dili siya mag-aircon kung nag-aircon manggaling. Mag-ugom siya og warm water sa buntag sayo o sa gabi kung labaw ng bugnaw panahon o mag-inom siya o kung naay kuan diha may gala na sa Neosip diha pag-inom og Neosip 3 times a day dugay 2 ka semana gyud para mauga ang katong source sa iyang sinusitis. Kung di gyud siya makuha, bumbahan na siya. Way laing pag-asa bumbag gyud siya gyud, pero sakit lagi. Nagahimo sa pagbumba may gala ang ENT. Dili namin nagahimo ana. 0963-072-5794 Elisa Susmiran. Sakit kaayo hawak batang ubanhod ngano mabikog paingon bagtak unya mabanhod makalakaw 1/2 meter murag malabay tiil dugay na gibate mga 15 years unsay maayo buhaton do ingani siya lang nagunay naipit nga bukog ang ugat dia sa imong likod sigurado gyud na siya gyud ang tawag ana is sciatica. Karon tan-awon tong buko kung asa dapit ang nakaipit nga vertebra. Ang makakita lang gid ana MRI o CT scan. Dili na siya makita sa laing pagi, X-ray, dili siya makita. Kinahanglan gyud sa CT scan with contrast or MRI. Mura gyud na siya. Pag makita na ang katong ugat nga naipit, operasyon yun na siya, wala lain, dili na makuha o mga tabletas. Operasyon yun siya. Yayay biya kayo ang operasyon na nang patig yung mahala. 0939-926-2356. Pareho lang ba ang osteoarthritis o rheumatoid arthritis? Akong mama na ay ani di na kalakaw. Okay. Ang osteoarthritis, muna siya ang hubag sa bukog. Osteoarthritis. Ang rheumatoid arthritis sa mga ligaments ang nagahubag. Ligaments ang arthritis, rheumatoid. Tungod na siya sa immune system. Ang osteoarthritis, usually na siya tungod sa trauma, sa long sports like jogging, basketball, wala siya ang osteoarthritis. So, dako kay sila diferensya ang tambal ana niya. Ang osteoarthritis, usually yun na siya injection dayon o steroids. Ang rheumatoid arthritis, dili kinahanglan og mga injection diretso. Pwede siya pain reliever o daghan po kayong mga tabletas nga magamit base pa siya mo respond. Dili diretso injection sa tuhod. 0939-926-2356 63-year-old babae Digos, dugay na nagsakit joints sa siko.
tuhod ug angkel naunsa di ay nga magdungan magsakit. Tinuod ba nga osteoarthritis ni may kaayo ayuhan, may kaayuhan pa ba ni kaning sakita dai walay kaayuhan. Diretso gina siya. Walay kaayuhan. Kay kuan siya. Usually siya arthritis gyapon siya migrating arthritis na siya. Muna lisod kay pain reliever kita na kay mo na bukton, tuhod, likod, ankle, sakit. So tabletas lang yun. Ang kadaghanan na maabutan na steroid tablets. Kay sakit naman gyud nakalakaw. Pero kung manggawas na bukol-bukol, gouty arthritis na siya. Munang ikatulong klaseng arthritis. Gouty arthritis. Pasabot nga taas ang uric. Kung na yung bukol-bukol So, nagyo sa maintenance. Nagyo sa maintenance nga tambal nga allopurinol sa una. Karon nawala ng stock. Febuxostat na siya. Febuxostat ang bago. Nga lang. Febuxostat ang generics. Ang sa una, allopurinol. Mag-maintain yung kaanag kung taas mong uric o nagabukol-bukol gani siya. Kay gouty arthritis na siya. 0977-192-2946. Salamat, Dok. Maayo ko sa mild stroke. Testingan nako ding bagong numero sa doktor sa kanginan. Naminami kada buntag. Salamat, no. 091-009-555-88, 76 years old. Tuhod na ay manuslok, sakit. Unya og botindog gikan pagpungko na ay maglaguto ang bukog sa tuhod unsay tambal. Na kung wala na ma-fracture wala na siya na buak. Kaya usually buak man na siya. Kung wala na siya na nabuak, nagsugod ng imong grabing arthritis. Di ta kabalo kung osteoarthritis, rheumatoid arthritis, gouty arthritis. Depende na sa imong description. Kung tama ang imong kuan, makuha nako sa diri sa radyo, ako isulti, pero kung kulang ang mga information, di na ako masulti. 0977-192-2946. Salamat, Dok. Ngayo ko sa saan 0975-924-9061. Tagom, FBS Result 7. Unsay tambal tumaron. Kada buntag, Dok. Pila edad nimo, Doy? Kung more than 60 years old more than 70 years old, kanang 7, acceptable pa na siya. Di kinahanglan og tambal kay malipong-lipong lang ka, mag-inom ka og tambal. Kung 60 and above, inom yung tambal kay diabetes na siya. Pero kung madala nimo si dieta nga magbaba na siya up to 5.6, ayaw inom tambal. Pasabot na ko nga i-testing nimo kung makaya mo ba sa dieta. Nga di na ka mo inom og soft drinks, di na ka mo ka tamis. Ayaw po ninyo ang iyong pagkaon na higara. Kaon mag-isakto, na karne, na sa babadiha. Ang inyong bantayan lang ang ang tamis sa diabetes. Kung di madala, tambal na. Kung di pag madala, injection insulin. 0921-720-1144. 88-year-old mama, bedridden, dili katulog. Magabi, kupong, tiil, pasaka, nasa bagtak. Unsay maayong anidok. Kung bedridden na imong mama, nagka-congestive heart failure na siya, ang iyang kasing-kasing medyo galisod, mao na siyang di siya katulog sa gabi o ngupong na siya. Nanay mga tabletas nga para sa kasing-kasing sa congestive heart failure like Lanoxin. Kung palpitation,
carbovilol o bisoprolol. Depende kung usay problema sa iyang kasing-kasing. Ha? Tanaw gyud ang kasing-kasing sa nganong nagsugod siya congestive heart failure. 0926-571-5608, 68-year-old, lalaki, Kiblawan. May buntag sa inyo des, Kiblawan. Itlog kung tandugan, labi na magsakay, single motor, sakit, giresetahan na sa doktor, wala maayo unsay maayong tambal ani dok. Kung ang imong itlog sakit gunitan, ang tawag ananoy orchitis. Ang unsa may rason sa orchitis, infection, nituyok ang imong itlog. Matangan na mo, ano matuyok ang itlog dok? Nagiinganan na doy. Pagka matuyok na siya, maipit ang ugat. Pag maipit ang ugat, muitom. Awa na. Patay na yung mga itlog. Di na kahimog similya. So, ang una kong ginahimo na, isamin na ko yung itlog. Kung pila ka buok, ako simple, muntahan na mga, grabe po dok, baghanday na. Wala man. Usahay mo sulod ang danlak. Ay di, lain na po to. So, isamin nung Diyos siya. Aguman, kung nako'y magunitan nga bukol, i-ultrasound. Sa una ko, ultrasound, dito ko operahan na ay. Pero karon na naman ultrasound, ipatrosan ako, basig 5 day kabong na itlog niya. Pag gumana na, kung makuha nga dili operahan. Pero kung kadaghanan man gyud maghimo man na siya tubig dito sa iyang itlog. Wala, operahan. Kana pong malukot ang itlog may gala, malukot siya, imo mo nang ibalik. Nya dili man na siya mabalik kung dili mo abrihan. So, imong abrihan nimo siya, nya tuyokon nimo tong iyang itlog. Mo na problema lagi. Kinahanglan gyud makita sa doktor. So, kung naamoy batiyon sa itlog, ayaw mo pasagad. Kinahanglan gyud pag di mawala sa tumbler gihatag sa doktor. Matubog espesyalista kay i-ultrasound na niya kung di niya makapa unsay problema gud. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.